Usa ka taxi driver ang nabiktima sa pagpanglungkab kundi nadagit ang iyang usa ka tablet. Ang maong gadget gi-issue sa usa ka transport network vehicle service nga mauntay gamiton sa mga bookings. May CCTV unta ang taxi apan wa kini magamit. Kini ang gitutukan ni Luan ni Rondina. Midangop sa Talisay City Police ang 49 anyos nga taxi driver nga si Arnold Adlawan. Alas 7 ganiyang buntag samtang nagwashing siya sa iyang gimanehong taxi, nabantayan niya nga nabuak na ang glass window sa tuong bahin sa passenger side. Mga alas 12 siguro na pasado siguro kay portero katugaw saba na daw sila nga nakakita nakuha ng iro, saba kay ang iro ba pero wala lang jud nanumbaling basta ko maganda kay sohog lagi. Wala sa ko magdahom nga may ngana dia kay lugay naman ko nagparking dia. Pila na ka tuig na gud. Tiguang na ko namin taga diha man jud ko. May CCTV unta ang naasoing taxi apan wa ma-record ni ini ang aktual nga hitabo kay gigrahi naman ang taxi ni adtong higayuna. Way matumbok nga suspect ang biktima. Ang taxi na sa CCTV pero akong gitan-aw ang katuramang last niya nakuha katong pag-abot na ko sa amuha ba. Wala na to makuha tong nag-standby siya kay off naman ang makina. Daghan na kay gilungkab ana tungod lang sa may cab nga tablet. May cab lagi ko kay ako pitakan na mas kilid. Ako pitakan ako kani. Diara man niya napaguli ang kwarta na gibutang nako dia wa gyud ilagti. Uban ni cameraman Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.